Sama sa Israel, katawhan sa Dios diutay ra ug dumtan kini sa tibuok kalibutan. Mauni ang pasidaan ni Hesus sa iyang mga tinunan. Mateo 10:22, dumtan kamo sa tanan tungod kay kamo akong mga tinunan. Kinsa ang mga tinunan sa Dios? Juan 8:31, unya maingon si Hesus sa mga Hudiyo nga mituo kaniya, kung mapadayon kamo sa pagtuman sa akong mga gitudlo, tinuod gayud kamo nga akong mga tinunan. Kinsa ang mga katawhan nga gipahimungtan og awayon sa yawa, pinadayag 12:17, ug misamot pagayud kapungot ang dragon ngadto sa babayi. Busa iyang gibuhat nakigira siya sa uban pang mga kaliwat sa babayi. Sila mao ang tanan nga nagatuman sa sugo sa Dios ug nagasunod sa kamatuoran nga gitudlo ni Hesus. Higala, ayaw katingala kung dumtan ka sa imong pamilya, parinti higala, o sa uban pa nga mga Kristohanon. Dili tungod nga ikaw isa ka kriminal o usa ka maldito, kung dili ikaw sumusunod ni Kristo nga nagatudlo sa pagtuman sa iyang sugo. Ang imong pagkamatinud-anon maoy kanunay nga mubadlong sa ilang pagkamasinupakon. Mao nga ikaw pagadumtan og lutuson nila. Si Jesus gilansang sa krus sa mao gihapon nga rason. Walay sala apan gihukman nga mamatay sama sa usa ka makasasala. Apan si Jesus miauhag nga ang magpadayon hantud sa katapusan mao ang maluwas. Kini mao ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw, padayon sa pagsunod sa atong mga reels video alang sa dugang pang makamatuoran sa pulong sa Dios. Kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.